Hello everyone, it's me again, Iron's Vlog. Welcome to my channel. Sumani ang atong kaganapan sa adlawng kalakalag or All Saints Day. Charing English yarn. Saan naman yung magining papel? Ay, ayun na, tiwasa boy. Yun na, mag-uwi man. Ano kami manok mga maring kay kuan. Pataas niyo, pataas. Para sa kalag-kalag. Nagyaw mig manok para sa mga talag. Among Aryan. So karon guys, magsabaw namin sa among manok ay sabaw. Hinluan pa diyan. Sabaw. So dapat yun siya ilunod siya sa ininit para mahumok ang iyahang balahibo ay hadanin mo siya hinluan. So pwede gyapon sabaw na diretso ato balahibo para naibay ang vitamins makuha. Duha di ka manok among gihaw. Ang isa dako, ang isa gamay. So karon guys, magwa na pud ta ani sa iyang balahibo. Ngayon ay paghinlo sa manok. Kani among manok Bisaya ni siya, ang isa Tagalog. Ug tulo unta ni katong English. English ang isa. Sidong kay gitapulan na siya og kuan, dakop sa manok. So dara ka among iyahon. Impay mga balahibo. Dama na dai sidong og pango sa balahibo guys. So. Dagan dai subog ang manok dai guys, dagan kay mga gagmay nga balahibo. Muni nga ni kuti kayo hinluan basta dagan kini nga nga balahibo gagmay. Gabi yung gitak break kayo. Sagbot kayo. Sidong ski naginlo kay ako magluto danaw niya. Dili dai mako di ay. Katong kuwaon ng tinai ba? Ang kuwaon ng tinai dito ba? Ubala ito. Dili ba pa dito dai? Talent ka na. Muna nga tuon mo nga pubuton ra ni mga kuan. Di man na ito mo na. Na. Ano tama ka ni? Sa imo hilog yapon? No. Na may nanira. Butot. Ay nanti ko ba nanira dai. Lisod miro pagtangtang mo na to. Wala ko sana maging lugay nito nako. Pero ang nakatsara gid na ang guys ya. Nang isa-isahon pagkuha. Nana. Nakatonda na. Sa imo miro. Nga na unsa mga minlo. Ngani maging badang pwede namin naman. Wala. Nana. Dala dito day, pizza day ako di man. Ako ra man ang kuwaon. Nalay pa yun. Dala di pa na ko ingana god. Ako kabalo dana. Dito dayon, mas tada siguro na ingana na Rex di ay. Pero tong ako. Nakatuod ko ha. Nakabalo na day ko ingana na di ay. Fast forward na dito mga maninay sa atong manok nga atong giihaw kaganina. So, mao ni tanan ng atong manok atong giihaw kaganina no. So, duha ni kabuok siya nga Bisaya nga manok. So, mao ni tanan ng iyahang karne. And then ang atong pagluto ani karon is Bisaya version ra nga manok. So, mao ni akong mga sagol sa akong pagluto karon sa atong karne manok. So, natay panakot dire so Bisaya man version ng atong pagluto. So, diin mawala ang atong tanglad. Natay luya, natay ahos, natay atsal ug natay sibuyas bombay. So, ato din siyang butangan sa hands. Dayon adin tay kuan paminta dahon din. Ato na yung mga pangpalasa. Ug ato din siyang butangan sa curry powder. Ato din siyang gataan. Ispisuan na nato siya sa gata. So mao ni tanan ang akong ingredients sa akong pagluto karon. So balik ko ninyo sa akong pagluto. Nagpainit ko og oil kay atong prituhon una ang atong carrots ug patatas. So ngani ko magsagol sa carrots ug patatas mga maninay. Ako di siyang prituhon una. Kay lami kayo ang iyang resulta pag imo siyang prituhon una. Try ninyo pagluto ngayon yung pagluto di ba lami kayo ang resulta sa carrots ug patatas. So kani atong gata guys, ato na ni siyang kumuton. So ako na ni siyang majikon. Mao na din atong gata nga atong gikumot mga maring. So nanay siya, kani siya is tuno ni siya rin kani kaduha na atong kumot. O di ba magic ra no. Sakto na ni siya mga maring ang atong patatas ug carrots. Ato na ni siyang kaunon. Ug mao din ni ang atong kuan, carrots ug patatas na ato nang gihaon. So luto na siya mga maninay umura siya ug hapok na siya, humkumok na siya. So karon magpadayon na ta pagisa sa atong panakot kay para malunod na din nato ang atong manok. Lunod na ang atong luya. Sada kayang luya iuna paglunod kay murag imong kuan gid ang iyang humot sa luya ang aroma, charis. Imo gi masimhot ang aroma sa luya mga maninay. So luya na akong giuna pag isa. And then isunod din nato atong ahos or garlic guys, ato isunod. Then pagka-brownish ani sa atong ahos, ato din ilunod ang atong sibuyas bombay. So gamay din nga oil ang akong gibutang dani kay basta lang nga mag-isa ang ato ang panakot. Nga atong paglutoan guys is Bisaya version recipe. Ato na ilunod ang atong bombay mga maring. Nag brown na ang atong ahos ug luya. Atong panakot mura siya gisan lag. Gamay oil atong gibutang. Ato na ilunod ang atong kaning manok. Walang katuntik-tuntik sa mga maring. Yan na natin naman. And then, mikos-mikos. Hindi na mawala ang pag-mikos-mikos. Dili rin nato kalintan paglunod ang atong tanglad. Ano siya mga maring atong tanglad. Kiway pa atong tanglad. So, ato na siyang takluban. Magbutang na itong suka anis sa atong recipe for today's video guys. Mag-add ko og suka. Kaya dili ta magbutang og tuyo. Suka ra dito atong ibutang. Din atong ipamalas siya sa suka. Kaya din nato ilunod ang atong gata. So update sa atong giluto nga manok. So namala na ang iyahang sabaw mga kinayon, namala na ang iyahang suka nga atong gibutang. So karon ato na ilunod ang atong ikaduha nga kumot
sa gata. So, ano ni siya. And then, pagkahuman mga maring, ato na ilunod ang atong carrots na atong giprito o patatas. So, ano ra siya kasimple magluto. And then, ato na lang po dahil i-apil paglunod ang atong han. So, ako lang i-apil iyang sabaw para makadugang-dugang na siya sa sabaw sa atong manok. Then, inikos-nikos again. Sorry, inikos-nikos. Hindi na mawala ang pag-nikos-nikos, guys. Always remember ang pag-nikos-nikos. Always maninay. Pagkahuman, ato na lang dahil ibutang ang atong curry powder para mo magdala og color-color sa atong giluto. Mura ning binisaya version na pagkaluto pero bibutangan og kuan, curry powder. Nawala ang iyang pagka-Bisaya version, guys. Bisaya version na naay pagka-sosyal. Uy. Ug ato na lang ko din ilunod ang atong ispisto nga gata nga naa na ni siya at sal akong gilunod diri para mausaran ako kag lunod. So ingana ra kasimpot. Okay. Ang atong pag-video, guys, kay nag-video kita pa nagluto o ana ra kasimpot ang atong video for today's video, guys. Kuan ra ni naginusara sariling sikap. Muna din yata ano na din ang ato ang recipe for today's video. Diba, Bisaya version na siya ang ato ang tanglado dako kayo nga nagloko. Lami. Lami kay atong giluto, lami. Maganda kong sili sa atong giluto nga kaning manok para halang-halang siya. Guys, para halang-halang. And then ato siya nikos-nikos, ato na din siyang haunon, guys. Kaya namala na gid ang ilang sabaw. So ato na din siyang haunon. Mao din ang atong recipe for today's video, guys. So ako na siyang gihaon. So muna niyang resulta, oh. Lami gid siya nga na iyang pagkahalang-halang. Mao din ang atong sudan atong giluto, guys, oh. Manok nga kuan, Bisaya version na pagkaluto nga nay pagkasosyal. So mga una mi. So karon, guys, sumana man ta upan yuto. So mag-proceed na pud ta pagluto sa atong biko. So biko na sad ang atong lutoon karon. So na natay pilit diri nga 1 ka kilo, and then 1 ka kilo nga pilit din atong ibutang kamay is tunga sa kilo ni nga kamay din na rin tay condense. Then ang atong lubi, so dora ni ka lubi kay katong atong kinumutan kaganina sa gata katong sa atong gibutang sa atong manok. Ato to siyang utruhan pagkumot kay daghan pa gata dato makuha. So dora ka lubi ato idugang. So kani siya ato na ni siyang lungagon din ayatin ta magkagod sa atong lubi. So muna atong pilit, guys, ato na siyang nakislan din ato na siyang nasabawan. So ato na ni siya itak ang garon aron maluto ni siya. Automatic ra no. So kani atong lubi ato ra ni siyang majikon, guys. 1 2 3 go. Charan. So nara atong kinagod lubi, guys, mao ni tanan. Ang duha ka lubi so mao ni atong nahimo sa duha ka lubi. So ato na sa ni siyang majikon kay ato na po ni siyang kumuton. 1 2 3 charan. So di ba puro magic ang atong for today's video, guys. Mao ni atong gata nga atong gi kuan sa duha ka buk lubi din. Katong ganina atong kinumutan. So ato siyang yutruhan pagkumot para makadugang sa ato ang gata. Dili na nato dugayon pa mga maring ato na ilunod ang atong gata kay aron maghimo na ta og latik ang atong pilit is nahubas na. So muna ni atong kamay nga tunga sa kilo. Kunya nag-add ko og asin gamay. Nag-add ko og margarine nga gamay, mga guys, para pahumot sa ato ang biko. So, try ninyo pagbutang sa margarine ang biko, di ba lamit guys tanan siya humot. Humot ang iyang resulta. Ang atong gatas unya nato ibutang pag mahapit na ni siya malatik. Dito ra mo niya pag hapit na ni siya malatik or paglatik na gid niya kay para dili kayo makuanan ta sa kainit. Update sa ato ang gilatik. So muna ni, guys, ang atong gilatik na kuan para sa atong biko. So latik na gid siya, oh. So karon ato na ilunod ang atong condense. So muna atong condense, guys, ato na siya ilunod. So dili kay ato ihurot ni kitam isa kay ni aga may lato ibutang. So nga akong ibutang nga condense. Then mikos again. Ako na din gihaon ang atong latte kunya ato na din i-mix. Atong pilit dayon no, so ato na ni siya i-mix. So ako na ni siya majikon, guys, para madali taw. Ako na din ang atong pilit ng atong gikuan, guys. Ato nang gi-mix sa atong latte. Medyo gid siya basa-basa pero okay ra ni siya kay ato sa ni siyang itakang pagbalik para medyo pud siya mamala-mala. Charis. Medyo basa-basa sa ato sa kaloy. Butangan sa ni kalayo kadjot para medyo pud siya mamala-mala ba. Mamala-mala. Guys. Naganan gid siya sa bawo pero okay ra ni siya. Mamala ra ni siya kay mga bugnaw. Ako rin gibalik ang atong biko kay murag medyo gid siya nga basa-basa pag siya gamay tagaod siya mosunop. Magsunop-sunop sa iyahang pilit ang latik. So ako siya siyang gi akatan gamay sa kalayo, oh. Para tagaod siya mamala. Good morning. Mao din atong biko kagahapon na atong gibiko nga wala na ta naka-update sa pagluto. Then atong giparisan karon sa kape. Biko lang, guys, mga pipa. Update, guys. Padulong mi sa cemetery, guys. Mandagkot ni. Ibabaw pala ni ate ko. Sayo may kayo na init na kayo niya. Karon mi sayo mandag. Ay, kita. What's up, guys? Uli na gid mi. Gikan na mi sa cemetery nandagkot. So pauli na mi, guys. Wala na mag-update ito kagaya wala na mag-uban, guys. Wala lang trip lang, guys. Pauli na dai mi. Pauli na mi nagwa. Ito na oras alas 8 na da. Sayo dai mi kagaya na alas 7 dai mi alas 6 kapin dai mga cemetery. Nadugay mi kanang kapit-kapit pa dito sa akong ati. Dito po sa ubos sa bagwang panilodo. Mga dito pag-uli. Wala pa mi pamahaw.
Ngayon naging sa amo monsen sa kanan. Boknoy. Box. I'm so hungry. Box. I'm so very hungry. Ay, thank you Lord. Kaya naging guys, abot namin. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share my video. Bye-bye. See you on my next mini vlog.